Hi, si Manang Helen eh. Sakay. Dinas Jijin. Masakay kagaw di pa. Masakay ko. Das si agaw indang. Hindi tayo. Bain tira nagaw. Kagaya ko masay. Dana po tay. Jen. Siguro po si agaw indang din. Daya, ayaw. Kaya eh. Labutan good. Naskuhan. Lautan. Tagis ah. Kasing man. Oo. Lingkod sa mo rin. Muli na po kayo sa walay oras. Ay oras. Hindi natatrabaho. Ang mamalap ko kung patay. Nas Albert graduating. Jijin eh, Junior na Lolita. Kasi po. Kita nga pareho nos migna. Magkita na yung balik. Aminday. Na jud mi. Mano na kita sa skuan. Naniog nangaan mi dito. Amin ni ate dito na. Biyahe tayo. Sus, ginuwa ko ka. Sa sa mga biyahe. Dari taga Cebu. Ano ko nang Kuan. Parang kalisod. dari taga Cebu. Bili na mo kuan. Parinir. Ay sa manang bata. Sakay. Pizza. Sakay mo para. Aminday. Pwede lang ba? Wala. Pizza bito na. As mo dala. Juan. Kata ano bilin? Kalibun. Hindi mo problema. Pubilin. Tata. Aw, ni amo des tata di ay. Ha? Jen. Jen. Jo. Kulo si kuno na maglaki. Nuko. Ay maglaki. Taon ng karaon ng isang pangaon ng tao. Pulis. Pulis ni tata. Sa grabe giyan. Anong tao? Ano ba yung pangaon dito? Uy, dinog mga kulo. Tunayan, tunayan. Sakay ko ah, bipili. Sa giyan ginuko. Pili. Dagdag din eh. Ay pasakda ko maadto na ko. Pisil, ano ba dili kuli? Muuli. Dili na Ning magmumuli. uli ang kada pirma ko for peso. Kuha na? Release na? Ha? Release na? Release na. Ang gwapo ka, so gwapa. Ang dyan kurente. Kamataw mo rin ang pigiga. Patari. Tama po na anjo dani. Hawas na niya. Pagamin mo. Ay, pasakdak na. Uy na. Katod gunoidan. Tambok mo yan. Katod gunoidan. Ano na naman ang Christine? Ha? Christine! Sorry, mo text me! Tambok mo yapon. Tambok Abay mari. Tay, dumi tayo Manila dia. Yan tay. Ako yan, gaya lama ko. Ay, wala kagum. Hubag naman ka. Tao yan. Halas na nay. Tambok mo ka. Ay, nako jukong samot tay. Wala mo na mas kuan. Ha? Ngabog ka. Itas. Halag yan. Ginukog yan. Mama. Ngabog ka. Halag Nicole. Halag Nicole. Ginukog Nicole. Nicole, Mas Maya. Mas Maya si Nicole. Oh. Ginukog na sa lingkod. Tapos sila na? Kumuta. Eh, kumain Yes, Nicole. Ang dami tatay sila pupuga sa eh. Tupay taga Manila. Manila. Ano puto ron? Hapon. Oh. Ang manay nga bot. Yan. Insik. Habog si Jandan, may makatapon ni Jandan, pero nakapon siyan. Manasa. Hilam niyo tay. Si Kristilan to? Hilam to Kristilan kalim sa tay kita. Tambok mo. Iwan ko taas. Sa pagpag lingkuranan kaya ang panglingkuran. Yung nag-driver dia. Ada ko dito mas ida. Tagtaglaran.
Ha? Samad? Samad? Muna sa tay, paso ni mo ikasali, titaplo kami tatiri. Saan pa tayo mga bata? Bawa makatiri. Walang kasilon. Nanguyab na pati na. Ako na sa amin ni. Oh, sutuwa naman ka. Nanguyab na pati na. Ay, sungkod. Buang stereo. Kul, bunawi na na Kul. Tita. Bunawi Kul. Ay bata. Gawas ko na to ilas manang guys kay. Kuto na mga bata. Bahay lang ni. Sir, akong chilas dala. Sandal ganyan sandala. Saan kagay? Di na bisig na. Tubos. Tili ka sa manang nataktir. Kaki baba ko ninyo. Mali ko sa karo. Kisa na ter? Kita maligiran ka. Kumpir. Pero lagi. Mo nagbansa ka na. Pasok ko sa break mo na. Walas baryo, iwan na. Ato mo na bigila. Terus tiri ni kung panti oh. Kita bato to dak belingin oh. Saan sa atin? Saan? Ko lagi ni karena may screenshot. Bili ko na. Naglaban ng isang panti oh, kaya sukod-sukod. Ha? Nanay Ah, ito. may sukod nga. Oo na parang di mo makakita. Paglaw na sila? Oh, ganyan na to. Kanina na to. Nanaturon. Nanay, mama, Ano na daw ko bang ko? na ako. Uman dito sa si Zuli, mama. Magklase ka, Kol? Oo, naku yun din class. Sits ko dan sa mundo lang sa ko na. Sakay ka bang Roy? May tag-signal, atos kutad. Saan ka nakatay? Ang mga iro utang dumi ba mo? Sumayda na sila in school. Ha? Ano na sa dos, gamay. Asa? Anak na vice kapitan ba? Diha. Ano sa makanay? Ano yung kanin mo, Nay? Sikang na naiter. Wow. Asa sa na bro? Yan. Smart. Globe. Basta siya na klase yung puto. Nalaw niya, dungan man sila nila ang kaldodo, no? Hindi man nakakatamis na eh. Dungan sila. Pinasa kong Kaya chocolate. ang kaldodo. Ha? Di na mo. Nasa eh. Dali una na po dali. Hindi lang nagawang ulangan. Sa akin nalis mo yung ginagawa. Hindi mapuno. Iwan na. Ano na niya tika? Bigin ko ano na. Dali. Mama na ate Christel. Ano ko si mama niya? Yan naman. Sanday, sanday. Mama na Helen. Mo, unsa? Dali ka wag ko dungog. Dali, wag ko dungog. Dali, day. Nalin, madugog dito sa mama na Helen. Bantay, dili ka mudog, ha? Bantay, mudog pa kang nanay. Terus bay, kaya nangamot na magtaga Cebu. Ang Japon, taga Manila na. Tapos pa almas pamilya kay to panisimba. Ito kay bawang dali yung abot. Si Ali ang jaw si Dodo. Ito yung suon ng lalaki. Si Riyaw. Ito sila Kuy-Kuy. Anak ko sa panglaron. Sa ibon sila. Mga kabibo. Kapag og na yung pasyon. Last naman yung kakasal ni Parami lagi. Oh, yung Roy. Dugangan ko yung Paga ba? Dili mo glitch sa pyramid. deliver na o kuhaan? Diyan ko kuha. Kuhaan? Tapo
Menang banganeun, patay naman na. Wala kayo na may lang service. Ay, gusto mo kuan. Roy. Oh, dok pandai naglingkuranan kay silbas lingkuras mga tao. Man buyag. Bugat. Ha? Sa kuno? Man buyag. Kang kag sangkod. Okay ra good, rami ba ni? Eh, Tawag man ni. Maliit pay gani guay sungkod. hindi pa yung sa sungkod na. Akagali ka, hindi kita nabuang tatay gali. Ang duway dito, di ba lambanog? Huwag mo ka, nangawat ka. Hamagin mong anak. O, hindi babalik ka. Nasalit. Kinawain ha, kinawahang ni abot. Akasibugan ni Hara, higa minawahin. Wakwak daan haman sila. Ha sila. Sila dudong, hapit tutok sa libro, kanina hapit na kon. Ama sila dulo ne. Ne. Ama roy ay. Sila dulo. Nangita ka magkagilang boy. Siroy. Siroy dito. Sila lagi rin nangita. Tapos sila roy dito. Wala sakay si kon. Koy sa kay Hamas koy. Ima nang malita na kali. Hindi, kasabay naman itang din namin sa mabalik. maring naputol lagligid eh. Ama sa yan na. Yan na. Gidang rubilin. Ang yan tata. Ang tata. Balik wa. Kita ni mo natulay. Kita ni lagi. Tadi may aditan mo bag dako. Ada kag bayad sa airplane na. Ada kag bayad sa airplane. Buwan din pin. Hala, dana. Sugsug ra banag, magdag batay sang mama. Nalagdag mo Maria. Ala. Ang mami sa mama. Kurunitan. Awe sa papari naawa. Kadong na sila tayo. Tadaan dito na. Para ba ko ning palit og tudan na kay katumbahon sa ko na ba merkado. Kapre dali. Sa taguan. Na rin sa bang kon mo sa kamera. Iya, sino yung kamera kay mawuta. Bro. Hindi kang tuloy nga inuunan. Susat ko. Mawaman ka. Ang magsulingan nga na. Lister. Ha? Lister. Palit. Bisa mo na kabugang bata. Naman amin. Sino amin mo? Oy. Joy. Amin doy. Amin lula, lula. Oh, lula. Antim rin. Joy, amin. Napaisa. Alita, bag dito aja. Kinunhang ni nga bot. Nakakartong dikit ang ipalit. Kay isa Masakto na pi mga bata. baldi do. Baldi masuk kay baldi. Naluy mo ko nila dudu. Wa man lagi takir man lagi. Hindi mo kami rin. Hasoy koy. Ini mau beli duduk. Bagay na naman. Hi! Let's bat silang nangabot. Nay! Lagoy koy, ginugo koy. Yala ka koy. Anong niwanga man mo koy? Lagi sa Manila. Begini ha, kung saan ko ra ba na? Si Dudo kanina sa ko Dudo. Ala, koy, ginugo. Koy, nasa naman ni? Paano siyang mami ka na ko? Nangit-ngita na, kay iwasan nga bot.